Korean Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa dahil sayang kaagi karon? May kaning usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuman tatampo, nagdasingan nga Benji. Benji! Tabang! Benji! Ano? Inugo ka? Tara ko sa ospital. Karoon na. Magdali! I am sorry to say, pero nakuhaan si Mrs. Unsa, Dok? Og na ay possibility nga maglisod na siyang pagmabdos og balik. Especially kay ikaduha naman dining higayon nga makuhaan siya. Pero that's only a possibility. Naagyapon siya'y chance nga mamabdos. Dok. Benji, unsa pa? Dili ko. Dili ko gusto. Kitingali bumapto sa salunya ko. Oh, di ba ka na? Di ba gusto mong tawag baby? Anya ko na, ana. Makuhaan na sad ko. Gikapoy na ko mula suwa. Kaduhan ako makuhai. Dili na ko gusto masakitan pa. Ganina ram na si Tawol si ngayon mong asawa bay. Kung kay planong tubago na? Wabay. Sabi na na. Bay. Ganina na ako napaabot ni mo. Dili pa ka mo tubag sa akong mga tawag. Anong gikaboy ko? Gano'n daw akong mupahoy. Benji, sa may nahitabo ni mo. Dili makaingon ani sa una. Sa una, magpahibawgit ka na ako kung asa ka mo adto. Unya wagid mahitabo. Nga ni uli kang hubog. Pero karon, wa pa ka nagpahibaw na ako kung asa ka. Unya gi uli pagid ko nimong hubog karon. Tuog na ko. Benji, asawa ko nimo. Ayaw kalimot, ana. Huwag malimot ka asawa, tika. Ikaw mo'y nalimot sa imong obligasyon isip akong asawa. Benji. Mura kong taw-taw din isbay. Sudawas lang ka, tungod sa iyong trabaho. Pero inigabot din mo, di ka rin kang makikstorya na ko. Benji. Mapasagtay ko, kung maglingaw-lingaw ko. Mura ni pagi na ko, di maghuna-huna sa akong kahiubos ni mo. Benji. Han, di ba day off ni mo ron? Oh. Gusto ka manglaag ta? Tao-tao din sad nga, wata makapanglaag. Di ba duty mo ka? Ni-file ko og leave. Na-realize na ko nga gusto ka. Dako ko pagkuwang nimong isip imong asawa. O gusto ko makabawi nimo. An? Sige na, kao na.
Nakaluto na kog breakfast, unya. Mangandam na tayo ni Kuman. Aron makalakaw na ta, okay? Benji. I love you, hon. I love you, Sandan. Imingaw kay ko nimo. Gaming ako ko ni mo. Sorry sa una buhat, ha? Benji. Wa pa gyud? Negative man kay hapon, han. Ay kagol. Di ba ningon mo ko nimo? Bisan po di ta magkaanak, okay ra. Di ka mga bata nga nagkinahanglan og ginikanan. Pwede tang magadap. Ayo! Oh, Ayo! kinsa man ron? Nakikipaabot na bisita? Ayo! Oh, wa man, han. Dali, atong gawson. Unsa ato? Han, yun sana? Oh. Vivian? Benji, ikaw cute. Sakto gid ay ang gihartag nga address nako. Nganong niya ka? Benji, panahon na nga masayod kas kamatuoran. May anak ka na ako. Og 8 years old na karon ang bata. Usa? Kinuo ko. Pasensya na kaayo ko nakasamo ko ninyong managtiayon. Og salamat kaayo sa inyong pagpadayon nako sa inyong bahay. Unsa hitabo nga nagkaanak ta? Hubog kay katong panahon nga sige pataog uban-uban, Benji. Ulitaw pa kaato. Og wa pa mo magkaila ni Ann. Dunay nahitabo nato. Og sa dihang nahibaw kong nagbunga gid ay ang nahitabo nato. Nauwaw kay ko. Tungod kinahibaw kong uway kita. Og wa ka makagusto nako. Maong ni-decide ko nga wa na magpakita ninyo og sa ubang mga barkada tungod kay nauwaw kaayo ko. Unya, anong karon pa magpakita? Tungod kay nagtuo kong kaya na ako ang mag-inusara og buhi sa atong anak. Pero Benji, dili na ako kaya. Nagkadako iyang edad. Nagkadaghan ang iyang needs. Maong nakahuna-huna ko nga pangitaon ka. Vivian, dili ko na nakasayon tanan na kong nahibawan karon. Una ko mo dawat nga ako ng anak. Kinahanglang mapamatud ano na ako. Nakasabot ko, Benji. Og adto na ko. Salamat kaayo. Han, Unsay plano nimo kung mapamatod-an gid nimo nga imo siyang anak? wa ba ko may baw? Sakit kaayo ni alam na ko, Benji. Wa ko magtakong nga may anak ka na isnakit. Han, pasaylo ako. Maski ako, wa ko may bawan eh. Ayaw na ko biyaihan. Mahal kita ka. Huwag asawa na tika. Malabangan lalagin na to. Sayang lang. Benji,
Benji. Ikaw nga man. Kinuha ko. An! Honey! Huwag ako! Nga ni Bea magkagalit dito sa ospital? Naibaw kong wa ko'y katungod nga masuko. Tawad kay dili patakaila itong higayon na. Pero Benji, sakit lang dawaton. Sakit kaayo. An? Sabay gusto ni mo buhaton ako. Gusto ko nga kuhaon ni mo ang bata. Og anihi siya nato. Unsa? Sa tinuod lang, Benji, mausunod na rin akong isulti ni mo. Gusto ko nga anhin mo ang bata. Kaya nagplano kong mularga sa gawas. Ha? Sa'yo kong nahimong inahan. Ug tungod ana, pila ka tuig ang nahikaw na ako aron matuman ko ang akong pangandoy. Ug ang bugtong paagi lang aron mapursu na ako siya karon. Mao nga anhan nimo ang atong anak. Isalig na ko siya nimo og nian. Nahibaw ko nga inyo siyang mapadako og tarong. Vivian. Gusto ko ni Mama. Ayaw ka bala ka. Bubalik raw niya to si mama ni mo, ha? Sa pagkakaroon, kaon-una. Gilutuan din kasi mong paboritong fried chicken, oh. Sige na, dali na. Alam ni. Siyempre, luto ko na ni titaan. Okay. An, salamat ha. Salamat sa imong pagdawat sa akong anak din sa tong bahay. Sa tinuod lang, lisod kayong dawaton pag-una. Pero karon nga, naila-ila na nako siya. Gaan akong buot sa bata. O dili siya lisod ikaw kumaon. An, Mahal kayo, tika Benji. O andam kong mahalon po ng imong kagahapon. Bisan unsa pa na. salamat Han. Mahal sa kayot ka. All the man I am. You are the reason for me. You help me understand. I'll be your shadow. Grabe sa dang pagsuway sa mong kaminyo. Pero wa dayon mi ni give up nga managtiayon. Girl, you've always Di na lang kutob. Daghang salamat, RMN.